Matod pas mo ang bersikulo sa pagbanhaw daw nato
kita bagi upan di Kristo. Unya adunay sumpay niya nya kita maghari upan kang Kristo diha sa kalangitan. Anang maghari kang teksonan mura dator bitan na tehari na budok. Oh, uban kang Kristo maghari ta dito sa langit. Now ang kawutan ako maghari man gani pila man talipo katuig na ang mga matarong maghari dito sa langit. Raon na palang kasulatan. Pinaliyag 20 versikulo 4. Unya dihay nakita ko nga mga trono og niini na naglingkod ang mga gitugyanan sa pagpanghukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga gipang munggutan sa ulo tungod sa ilang pagpanghimatuon mahitungod kang Jesus og tungod sa pulong sa Diyos. Og nga wala musimba sa mapintas nga mananap og sa iyang larawan. Og wala mo dawat sa iyang marka diha sa iyang mga aktang o sa iyang mga kamot. Sila nang abuhi pag-usap og nanaghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Grabe no. Diingon ang pananaw ng nakita na sa luwan, Rebeldo, nga ang tanang mga tao nga naging panhaos, Ginoo, nagidapay mo sa langit, maging upan sa Ginoo, dito sa langit, sulod sa usa ka libo ka tuig. Taas na ganang 1,000 years, no? Sulod sa 1,000 years, ang tanang matarong magpuyo sa langit. O niya, giingon ang balaang kasulatan, maging sunan, nga kanang mga katawahan niya nga magpuyon sa langit, yun ang lawas nato karon di na ni maumuat ko dito. Ang muat ko dito yung soon ni Adine Bisultis Balaang Kasulatan. Unsang klase nga lawas ang magkasakay panganod. Unsang klase nga lawas ang magkaadto sa langit. Atong tanawon ang 1 Corinto 15, versikulo 51, paingon 53. Aniya karon isulti ko pa ninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usa. Oh, matay ha, isulti nako ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay. Ang muni po sabot, nga husto ang pagadiyon sa katulik ko, nga mito ako, di ba, nga mito ako, nga muan ni siya aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ang buti pasabot nga sa pag-abot ni Kristo sikang kaming adunay tao nga dili muagis kamatayon nga luwason sa Ginoo. Isa may gusto diha isuon nga ni kabo sino buhi mo isa ron kamo para buhi ba nga dili matay kasi gusto mo matay ya. Ano ba? Oh, labi kina, no, nindot no, no, inibalik Ginoo adunay mga buhi nga di gyud moagis kamatayon. Pero ang paglaom niya na bisan pa daw mga matay ta basta naatas Ginoo mabanhaw ta. O ang atong lawas parayon sakalit sa usa ka pagpamilok inigtingog na sa katapusang trompeta kay ang trompeta pagatingugon pagatunggon pagatunggon o ang mga patay pagabanhawon. Inigtingog sa trompeta ang mga patay pagabanhawon. Sunod nga may mga lawas nga dili na madunot. Inigkabanhaw sa lawas dili na madunot ang lawas inigbanhaw na. Sunod o kita mga usap mausap na ta wa na tay mga palis ka mo. Oh, wa ato mga naw hambis na kayo. Ang ato mga ilog uniforme na. Oh, karon sa sagol ni Lenas, sa sagol ni. Oh, pero og panahon na kita. Guwapo na ta makikso. Di na ta padunot. Di na ta magobala madugta. Sunod. Kay kining lawas nga madunot ra pagailisan niya dili na madunot. Kining lawas nga madunot pulihan og dili na madunot. O kining lawas nga mamatay ra pagkailisan niya dili na mamatay. Kining atong lawas nga matay na gini, pulihan na wala na ikamatayon. Mana? Mana? Pagkalindot no? Atong lawas sa mga panahon na moral dagang matikon, dagang sakit. Na ako rin yung lingkod niya matupad niya ang hawa ko nung kababaw ko na ako niya baga ng arthritis. Kapwede eh. Oh, pero pag abot si Ginoo, sure. Now, ang atong lawas, uspon.
ang pangutan na igsuon, kinsa mang lawas ang sundugan kung mga usap na ta. Eh? Kaya na may may sundugan. Ngamigo na, anong lawasa atong sundugan? Muna yung malang lawasa ang atong patumadiya, sundugan ng mga tuglangit na kinsang lawas ang ato na adaptaron kung mga luwas ta. Pilipos 3:20. Ngayon ni Sonia, kita daw, taga-asa ka kita, padayon. Apan kita, nga mga mulupyo sa langit, o gika ni ini atong gipaabot ang manluluwas ang Ginoong Hesus Kristo. Kita daw, mga mulupyo sa langit. Grabe ni Luto. Wala ngayon nga, kamo mga mulupyo sa tapasagan pero hindi. Wala. Adunay gitagnas Biblia may gala. Wala takapaloan ni siguro. Apa niingon ang Biblia na ang tanang tao unta mulupyo sa langit? Sunod, 21. Siya maong mag-ausap sa atong timawa nga lawas. Ang Diyos mo'y muusap sa atong timawa nga lawas para tanginsa. Aron kini mahisama sa iyang himayaong lawas. Liman anak. Di ko na presikulo, si Kristo may mag-ausap sa atong timawa nga lawas, aron may sama sa lawas ni Ginoong Hesus. Pagkahayahay tayo na siya. Maudi ay nga makasakit at panganod. Maudi ay nga makaato at langit, pagkalupat at pag-isun at tungod kay ang lawas ni nato nga ipuni sama man sa lawas ni Ginoong Hesus. Okay, patayo. Pinaagi sa gahong na nakapahimo kaniyang takus bisan pa sa pagsakop sa tanang mga butang sa ilalong kaniya. Ako gibasa igsuon ang bersikulo ganahan ni ko nang mo. Mabasa na atong lawas pulihan o lawas nga sama ni Ginoong Hesus. Ganahan ko basa nang ingon nga kamo mga mulupyo sa langit. Mao na nga atong pagtuon karon di giniingon nga mulupyo ta igsuon sa laing lugar. Nagtuon ta usaon nato nga makaadto tag langit kay kita lay ipitado nila. Ipitado ang tanang tao sa kalibutan apan di lang tanan makasuon dito inangano posible nga dili nila mag-meet ang kwalifikasyon paingon dito. Okay, sunod. Dos, Tesalonica 2, versikulo 8. Ato tanaw na, nga sa liha nga ang tanang matarong to ang langit, o sa liha nga ang ginamubalik na, adunay mga panghitabo nga dapat natong mahinumduman. Kadto nga itong ginun, aning suon nga hampak, nga diin ang Ginoo inibalik niya, buhi ko sila, maunay mahitabo. Ikaduhal sa Tesalonica 2, versikulo 8. O kunya o galing ang masupilon iga padayan na o pagapatyon kini sa Ginoong Hesus pinaagi sa ginhawa sa iyang baba o pagalagladon kini pinaagi sa pagpadayak sa iyang pag-abot. Pag-abot sa atong Ginoo, panhaon ang tanang mataro nga nangamatay, patyon ang tanang daotan nga buhi nga maabtan. Katong ihampak. No, kaya atong ibasa, nagkatong ipaghampak dito mga matay, pero pag-abot sa Ginoo, ay ha pato sila mga matay. So kitag na, kung naplastar, sumala pa sa pananaon ni Propeta Jeremias, gidescribe niya ang kadaghan sa mga tao na namatay, mga kaigsunan. Jeremias 25, versikulo 33. Niadtong adlawa ang mga lawas sa gipamatay sa Ginoo magkatag sa tibuong kalibutan. Walay magbangutan alang kanila umay muhipos o mulubong sa ilang patayng lawas. Magbuyod sila sa yuta sama sa nagkatag nga tae. Nakita o gitag na ni Jeremias na ang tanghang ng mga tao na utan pag-abot si Ginoo mukatag tibuong kalibutan. Walay muhipos o walay mulubong o walay muhila. Tungod yan, yan ang panahuna. Biyaan sa mga matarong ang kalibutan na napuno sa mga patay. Now, nakita niya po ni Jeremias. Jeremias 4, versikulo 23, paingon sa 26. Gitanaw ko ang yuta o aniya karon, kini awaaw o walay sulod. Sa liha, nagibiyaan sa mga matarong ang kalibutan, matod pang Jeremias, ang kalibutan daw awaaw na o wala na'y sulod. Sunod. Huwag ang kalangitan, huwag siya walay kahaya. Ngit-ngit na
kalibutan ni anang panahuna sa diha nga ang tanang matarong to anas langit. Sunod. Gitanaw ko ang kabukiran o ganiya karon sila ming linog o ang tanang kabukturan ming irog nato o ngani. Nakita ni Jeremias na samtang gibiyaan sa mga matarong ang kalibutan linog nato ngani. O niya, niingon ang balang kasulatan na ang kalimutan ngit-ngit na o wala na'y kahayag o wala na'y lamit puitan niya ng panahuna. Sunod. Gitan ako o aniya karon walay tao o ang tanang mga kalanggaman sa kalangitan na nga lagyo. Nakita ni Jeremias na ang kalimutan wala naging taong buhi. Ang nahibilin sa kalimutan mga tao na lang mga patay. Wala na mga taong matarong yan ang panahuna. Tungod kay tuwa na sa langit ang tanang matarong. Paray. Gitanaw ko o aniya karon ang mabungaon nga o mabungaon nga uma nahimong kamingawan. Okay, gitanaw ni Jeremias na ang mga basagan sa kabasagan na gawaan. Mabungaon nga uma. Wala na makita iksuon ang kaanindot sa panahon, kaanindot sa mga uma, kaanindot sa mga tanong, wala na. Matod pa Jeremias. Para yun. Ug ang tanang mga syudad dito na nga lumpag sa presensya ni Yuba. Nakita ni Jeremias na samtang ibiyaan ang kalibutan sa mga matarong, ang tanang syudad sa kalibutan, building gubak na siya. Ug ang kalibutan, wala na ipulos na naman. Kay pulos na mga dautan ang nabilin na namatay na ang tanan o ang tanang matarong tuan na sa langit niya ng panahon. Now, isa wakaha ang haadines yuta na wakin namatay. Ngayon mga ang tanang tao na namatay, tanawang tanang balang kasulatan kung kinsa'y nagtikaw-tikaw, nining kalimutan na mag-eksyon na. Pinamayang 20, versikulo 1, 5, 3. Ugo niya ako nakita na gikan sa langit na naog ang usa ka manulunda nga sa iyang kamot diha ang yawi sa bungaw sa kahilatman nga walay kinutuban ug ang usa ka dakong talikala ug ang iyang kinakob ang dragon ang karaang serpente nga mao ang yawa ug si Satanas ug iyang gigapo siya sa loob sa usa kalibong atuig. Okay, ano na ipagusin? Ego na Biblia Arizona na samtang ang mga tao sa kalibutan na namatay na adunay na naungikan sa langit o kunya adunay gidakop isa may gidakop ang yawa gigapo sulod sa usa kalibo katuig. Ang buti pa sa kondisyon na sulod sa 1,000 years wala itang buhi na utan. Pulos patay, apang na ay nagsuri-suri sa kalimutan na mao ang yawa. O niya ginagop siya o gigapos siya sulod sa 1,000 years. Unsang klaseng pagkapos ato niya masamtan kung manini ng mga versikulo. Versikulo 3. O iyang gitambog siya ngato sa bungaw o iyang gitabunan kini o gitimrihan kini sa ibabaw niya. Aron dili na siya makapahisalaak sa kanasuran. Hangtod matapos ang 1,000 katuig, tapos niya na siya pinahanglan buhion sa makadiyon. Okay, naingon ang record sa Biblia nga ang yawa gapuson sulod sa 1,000 years. Ang sumpay niya, nanapon, na human sa 1,000 years ang yawa magkabuhi na sa naunsang klaseng paggapos. Kaya hindi niya ba gapos ng kalinag at bugto kung nilis mga tao ang ipangyawaan, ganapang mawanag iyawa. Ang paggapos mga eksunan mo ni, simbolikal ang paggapos ana, tungod kay ang kahimtang sa yawa, daw mo naging Bartolina, tungod kay siya lang isa ang nahibilin. Diba? So igapos niya. Unya ang nahitabo, human sa 1,000 years, ang yawa buhian sa mga diyot. Ngano man? Tungod kay naadya na ang tanang mga nangamatay na dautan, panhaon sa Ginoo, human ang usa kalibo katuig. So mga damtas ng television, no, kayo man aning versikulo ha, muaway siya ta. Sige, pero yun. Pinariyag 20, versikulo 7. O ginikatapos na sa usa kalibo katuig, si Satanas pagabuhian gikan sa iyang bilangguan. O ginikahuman na daw sa usa kalibo katuig, ang yawa makabuhi na sa iyang bilangguan, buhi na siya.
nga nakuhian man tungod kay pinalik 20 versikulo 5. O bahin sa uban pa sa mga nangamatay, kini sila dili pa uhi, mabuhi. Mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo ka tuig. Kini mao ang nahaunang pagkabanhaw. Okay. At ang balikan ng city. Ang city patul paliha nga ang yawa human sa 1,000 years buhian sa mga diyon. Nga nang magabuhi naman ang yawa, kasi versikulo 20, ang tanang dautan nga namatay panahon si Ginoo after 1,000 years. So ako di pasabot nga ang yawa na anay kauban sulod sa 1,000 years o guman sa usa ka libo ka tuig, nagpasabot ng yawa na nagabuhi na po. Ato ni Kiwason, humanihining intermission.
kaya kayo po si Dingan nga barangay. Okay, so parayon po sa pagdoon, may tungod sa kinikitawag o pagpuyo na sa walay katapusan. Now, sumalas, pagdiriag 20, versikulo 10, o city, tayong sa 10, sagot na nga, kaucho, o si. O mugawa siya aron sa pagpahisalaag sa mga nasod, nga ana sa upat katumoy sa yuta, sa gog o sa magog, sa pagtago kanila, alang sa pagpakigubat, ang iyang giraghanon ingon sa bulbon sa dagat. O mitungas siya ngadto sa halapan ng yuta, o iyang gilibutan ang kampo sa mga balaan, o ang syudad nga hinigugma, apan dihay kalayo nga mikunsad, gikan sa langit o milamoy kanila. Okay, so balik zon sa atong nabati karon. No man sa 1,000 years ang yawa buhiyan. So di pasabot na ang mga matdautan baghaon sa Ginoo. O niya mugawa sa yawa. O niya iyang pasalaagon ang tanang mga tao. Huna-huna sa upang nanon sa agon managadaan ang nasaag. Dautan na ko na. O dautan na ko. Apan ang tuyo sa yawa ay soon nindot. Yan na siya plano. Kining pulong at pasalaagon niya ang tanang dautan tungod kay sa pagbanghaw sa Ginoo sa tanang dautan ang Ginoo tao sa langit. O niya pagbangon sa mga dautan ang ilang makita ang yawa ay. Kaya ang Ginoo tao sa langit. Pero after 1,000 years, panahawag na dautan. Pagmatas mga dautan, kaya pagmata ang yawa, kaya mong minamata niya. Hindi lang yawa, ako yung nagpanahawag niya. Bukoy yun yawa ng hangkot. Ako'y nagpanahaw ninyo. Pero, human sa 1,000 years, katong gisaad sa Ginoong Puri-anan na nagsukod ng 2,400 kilometro kwadrado na kumpas Pilipinas. Pulawan pulos na na mo'y giandang sa Ginoong na to, manaog na siya. Kaya nilang 21, 2, paingon sa 3. O nga tita ko ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem, nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Diyos. Gitagana maingon sa usa ka pangasaunod o giparayang dayanan alang sa iyang pamanhunod. Nakita niya sa nawan, Remedador, na adunay syudad nga nanaog gikan sa langit. Katong Jerusalem na nagsukot o 2,400 kilometro kwadrado, nga dako pas Pilipinas, manao to siya, paingos yuta. Manao to, kinsa ang sakay dito. Palayo. O, nga dungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tino, nga nagingon. Tanawa, ang kulianan sa Diyos, nga na uban sa mga tao. Okay, ayun dito nga tanawa, nanaog na ang balaang syudad, o na niya ang tanang mga taong naluwas. So, ang puti pa sa buot mag-isunan, sa atong pagpuyo sa langit, 1,000 years na ang tagal. Kuman sa 1,000 years, katong bala ang syudad, manaog po siya. Sakay ang tanang matarong paingon ni Siyuta, mautoy ilugon sa yawa. Kaya nagkanaog man, ilugon sa yawa ang syudad. O niya na iplano, apa niya ay dimalas. Pero siguro Jess, nalay 21, o 20 Jess. O nga yawa nga nagpahisala kanila, itapong ato sa linaw nga malayo, o kasopri din atuan na ang mapintas nga mananap, o ang mining nga propeta, o dito pagasakitan sila sa adlaw sa gabi, hangtod sa kahangtura. Okay, sa ato pa human sa usak na libong katuig, ay hapamahita po ang impyerno. So wala pa yung impyerno karon. Ang tanang dautan nga nangamatay, wala pa na ibutang sa impyerno. Ang tanang matalo nga nangamatay, wala pa na sa langit, na pa na sa yuta. Kaya kung may imong tayo na ang mga matalo nga nangamatay, ito na sa langit, kung diretso, wala balik na sa Ginoo. Bumalik pa sila rin. Pagbalik na rin, panahawa niya ang mga matalo. Sabi karon ito na sa langit, ito ang matalo, ito na sa langit. Hindi ka matay, kaya matalo, langit na, wala balik na niya. Ang Ginoo mga asa magdalawa, magdalawa naman. Diba? Wala po naong naman. Asa ba si sister? Wala naman. Iksoor, klaro ang Ibriya. Ang tanang matarong gikan sa pagsugod sa kalimutan. Wa pa na sa langit, naa pa na si yuta karong. Ang tanang gautan nga nangamatay sa pagsugod sa kalimutan, hangtod
Ginoo. Naa pa na ilawong sa yuta hangtod karon. Makasakala ng langit kung naan ang Ginoo mabalik na. Okay, so sunugon. Sunugon ang kalibutan, sunugon ang yawa, ang tanang tao sunugon, o ang kalibutan pag-uho na. Ato tanawan ang laing versikulo sa Yesu na. Sa 65 versikulo 17. Kay aniya karon, ako nagahimo og bagong mga langit og sa usa ka bagong yuta. Og ang unang parayon. Ay, sa versikulo ni. 65:17. Ah, 65:17. Ah. 65:17. Kay aniya karon, ako nagahimo og bagong mga langit og usa ka bagong yuta. Ano aduna na gibuhat nga bagong langit og yuta? Kung di pasabot, naginig kalibutan, nagibag-o ni siya. Human o sunog tanan, human o patay sa mga dautan. Kung di ang yawa, sunog ng yapon, dayon, biniklara ng Ginoo. Bag-o na ni kalibutan o bag-o ng langit o yuta. Padayon. O ang unang butang bili na pagahinong duman, ni mutungha pa sa unang-una. Ang mga butang na nangagi na, dili na na nato pa hinong duman. Unsay buti pasabot, niya na iksuot. Naisaad si Ginoo, na ang sa langit, wala na'y kasakit, huwag paghilak, huwag naguol. Unya karon ang may tabo, na kung dili wala on si Ginoo ang atong daang una-una, maguol mo kita. Kung kita rin maluwas, ang atong anak wa. Kung ang panga rin maluwas, ang asawa wa, di mangitang ba na? Muna ang walaon sa Ginoo ang hunahunang daan. Pag maluwas na ka, ang imong nabalaan mo orang kinadiritso. Wala'y lain. Muna'y naas balaan kasulatan mga isunan. Di na matungha na sa hunahuna ang mga daan pa mga buta. Kahit uroy o na'y nag-5-6, wag ka ba yan? Hindi ka luwas niyo. Agoy! Huwag nito ka ba yan? Uy, nausa na to. Iksoon, pasalamat yun. Kaya hindi maluwas ng tao, linta ng mga utang. Nga naman, di na may lumduman o kalay utang, siningan, kalay utang na mga asa o sa mga kumbada, wala na na. Wala na namin lumduman. Panahon sa mga luwas ta. Okay, Mateo. Masa na ang versiyon? Mateo? Mateo 19. Pareho. Kanina si Jesus mitubang na nagingon. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo. Nga sa bagong kalibutan, sa dihang ang anak sa tao magalingkod, na sa iyang mahimayang trono, kamo nga mga managsunod ka na ko magalingkod usab sa napulog duha ka mga trono inyong pagahukman ang napulog duha ka mga banay sa Israel. Nagabantay mo sa versikulo na sa bagong kalibutan kining atong ibuyan karaan maning kalibutan na. Sa ato pa na ay buyanan sa mga taong matarong itawag sa bagong kalibutan nga ang magpuyuan na wakay yawa, wakay dautan, ang magpuyuan na puros na lang matarong. Kung ang imong kaoban na Ginoo, wakay senador, wakay presidente, wakay congressman, wakay bag-o ng kalibutan. Ipag-o, pinaagi sa kalay. Now, sa bag-ong kalibutan, mag-unsa ka tanong? Oh, kanang ito, unsay buhaton sa mga tao, mga luwas na sa bagong kalibutan. Iksoon sa ako nag-iingon, wala pa niya mahitabo, apan mahibaw na tagaroon, o unsay buhaton na ito, kung kita mga luwas na. Parayon tayo, sayas. O sila magatukod o mga balay, o magapuyo niini. Uy, hala. Sa bagong ng kalibutan, ang tanang mga maluwas, magtukod pagbalay. Hala, parayon. O sila magatanong o mga kaparasan. Uy, mananong, gihapon ka. O magakaon silang bunga. Magkaon silang bunga. Sunod. Sila dili magatukod o kunya lain ang magapuyo. Wani dot. Sila dili magtukod o lain ang magpuyo. Ikaw ay tukod, ikaw ay puyo. Ano naman? Di naman ang mga matay. Pero panahon na, magtukod ang palay, posible, sunod ko'y patay ka, puyag, puyag lahi. Oh, naayang kong amigo, so, anak, 80 ang gitan sa bana, kung niya ang babae, 79.
nagkaangkaang ng banal. Kadakos palay. Ito na, pilay niyong balay. Ito na, sa hakmil niyo nito. Ang imong kurang na, pinipili. 100,000 dong. 600,000 ang balay. Pagkaangkaang naglakaw. Musugot sa sarili. Iyag ito pila. Nga naman, pena ay kamatayon. Pero sa bagong kalimutan, wala kay kamatayon. Ikaw rin balay, ikaw rin puyo niya. Sunod. Sila dili magatanong, ugun niya lain ang magakaon. Uy, ikaw rin po'y tanong, ikaw rin po'y kaon. Karon, mananong maglupi. Lupi, mga 10 years, 8 years. Pagpamunga na sa lupi, natigok ka. Kalain, yung bukaon. Sa bagong kalimutan, wa na may kamatayon. Ikaw rin tanong, ikaw rin pita. Nindo tanong. Tanong, tanayon. Ingon sa mga adlaw sa usa kahoy, mauman ang mga adlaw sa akong katawhan. O ang akong mga pinili, magapahimulos pag-ayos sa buhat sa ilang mga kamo. Ay, nindo diha. Kung magtanong ang mga niluwas, kayo matanong mo kita, apan ang record niya, babo, ang akong pangapinili magapahimulos pag-ayo sa buhat sa ilang mga kamot. Ang buhat ipasabot. Ngayon sa gamay na imong tarbaho, dago imong abo. Pero panahon na, magtarbaho ka, rokektarya, ang abot mag maniktara. Pero sa kalimutan na bako, kung mga luwas na ta, mutanong ta, pero perting dagkanan pa mo. Di pataba. Padayo. Sila dili magabuhat nga walay kapuslanan. Dili sila magbuhat nga walay pulos. Ni mga anak sila alang sa kagulanan. Uy, mga anak, yan po. Kinsa may gusto na sa bago pilibutan, mga anak pa. Kami. Kami. Mga anak kami. Ikaw, gusto mo ka mga anak niya. Ha? Ligo-ligo. Ikaw, ligo-ligo. Kupain ako, ligo-ligo. Ligo-ligo. Ina niyo nga. Pwede. Ano ba, no? May sakit. May mga anak alang sa kasakitan. Ganun dumi, kasabiha kasi iba ikaon sa bidilis binuon. Nema na binuon. Ikaw, pinikaon magaanang rutas na akong ginili, kadalo ka mang taayo. Ang imong tinuha, pirmi lang sa imong bana. Grabe nga karo. Sa pagkaon ni Adan, umiiba. Ingo na Ginoo, dahil may kaon ka man ni Anang Pruta sa kitili. Ang imong huna-huna, pirmi sa imong bana. Pagkahiyahay, no? Na ang imong asawa, ang huna-huna, ang asa yung bana. Ikaw kasawa, distigil eh. Dali man ka, ha? Me, matukos, marating. Teka. Bakit niya, ha? Bakit kayo? Ah! O, kung ikon, madayo. Di, ikaw kung mana nga. Bari ko na yun. Kaya mo nga, may kapalitin na yun. Wala, kaya marik mo na yun. Busa, kaya mo mga bana, kita mga bana, ang atong asawa, atong sabto na. Kaya ilan ang silot? Nga ang mga asawa, maghandong sa labana. Ikaduhang silot? Nga sila mga anak sa kita. Kung nagagalon, pagburos na spay, hapit na yung manak, ilig mga anak na yun. Hala, nayupan, magbukat pisi. Kaya magbukubi, magbukubi naman. Hindi na kumuusap. Ang pila ka buwan ng anak niya, uspa na po. Malimot na. Kung asawa, sila nag... Umanak kayo niya. Bukita nga niya siya kay... Sabiha nga nag... Mukanak na yun. Huwag yung maglibor, sulog sa katlaw. Huwag sakit at yan. Dito ka. Gusto nga, anak na. Gusto nga. Saan mo ang ginigayin? Puto naman ang... Tumatok, puto naman. Nga, huwag sakit. Huwag na. Huwag na.
Kumuni kay murag murag ininga. Pero dikas puntag paingos alas 3, wa may libor. Punohuna na to delikado nila kay may hook dali ko wit. Nanawa ko doktor. Iwa na doon ko i-admit ospital na. Kaya hindi ka na. Di karaming suon at ang ospital. Pag-abot ng ospital, hindi ka na po. Hindi ka na parasa. Sakit. Sabi nung i-embos. Di Diyos pa! Watuwat ang manas na ang masakit. Dito mo sa... Yan kapan? Masakit? So, huwag na. Huwag mo sakit na. Pila ka oras usman na kon ta isakit tanto na abot alas 12 way sakit ewan ang doktor nalipay ko kay way sakit naguol kay sakit diri mo nagkaroon yung mga usman mga nataktin na to. Noon niya nga ito, sige, hindi na nagumangan. Sa langit, sa bagong kalibutan, mga anak, huwag sakit. Kaya yung tanda na ito. Brad, kung niya Brad, ang huwag ang mga balo, o mga luwas, huwag may pares. Tingin ko nga, kami sa mga balo, mga luwas, mga pares. Di ba hayahan? Oh, diba? Oh. Ayaw ka pala ka ang mga balo kay mga luwas ka may balo po lang. Oh, kaya mga talaga, mga namin nyo, ayaw ka pala ka, kaya nga luwas, kaya muli tayo. Oh. Ang ako lang iangkoy John na kung mamatay ko, hindi kinamin nyo. Kaya ako pinapangitaon kung mga luwas kami, kaya kung nai lang Paris, bubog yun. Okay, pala yung talbasa. Unsa pa'y mga talan-aon sa bagong kalibutan, eh? Isayas? 35. Oh, Isayas 35. Talan-aon ng 5 sa isin. Unya ang mga mata sa mga buta, mga buka. Hala, sa bagong kalibutan, ang mga buta kita. Ay, buta din, eh? Ha? Ito sa amo. Wala ko si Kajero City. Na ay, buta. Ito ang mga matas buta makakita na. Isa Brad, buta naman ko. Ingo na gay. Huwag niya, wala agad ka. Teka nga, adili, asabot, asabuta. Okay pala yun. Yes. Okay po. Ano ka tumuma?
nga naman kay ang apiang bakul o sa kaniya kompleto na ang lawas wala na eh kompleto. Okay sir, kumusta man ang mananap? Eh, sayas ang lubo mupuyo uban sa nating karnero. Wala sa maning lubo, may mga nanukod unya mo ipon as karnero karo, di ang pwede karayon. Huwag ang leopardo, muhigda o ban sa nating kanding. Okay, sunod. Huwag ang nating baka, huwag ang nating leon, huwag ang naming mga mananap managipon sila. O, sila mga ita na, nating baka o nating leon, muhigpag ang lubo. Kalo, lubo ka na. Nagbubno ka na. O, nagtawag kayo, nagbubno. Ang leon o tigre. Ini pagdawa. Kesuwe mo na? Singhag. Dugay na? Og ang usa. Og ang usa ka bata nga gamay mauy magamando kanila. Oh, grabe no. Ang mga leon ug tigre nga mamaa karon kun mga luwas ta sa bag-ong kalibutan. Kining bata amo ni Budray. Mo ni mamando nila. Tanang ulay. Sunod, brahim. Og ang baka, og ang uso, magsipsip. Sige. Og ang ilang mga nati, mag-ipon sa paglubog. Grabe, no? Mag-ipon sa paglubog, ang liyon, mukhaong nagdagami. Karo, wala yung liyon, mukhaong nagdagami. Mukhaong kumpay mo. Pero, dinis kalimutan, ang tanang kontra, mag-abot ito, amigo na. Kita po, kung naghantak po pa din eh, pangako dito, amigo, uy! Ikaw! Ikaw, samulik, zoom kami mo. Meron, kita-kita. O, di ba? Ang kontra din eh, pag-abot sa lagbagong kalibutan, punos na amigo. Mga mananga, punos na amigo. Ingon na natang naon. Sabing soon, di ba po? Pero ayun. Huwag ang mga batang na masusun, magadula sa lungag sa sawa. Huwag ang mga bata nga linutas mukuot sa langob sa halas nga. Grabe no? Mga bata nga linutas mukuot sa mga bangag sa mga halas. Karol, kuot ko no? Iba, patay ka. Pero sa baka ang kalimutan, tahalas mo at kuot ko, paliwangan na ipaha. Kompleto na. Ang amang usulti na, ang pangag may ipo na. Alam, mag-uwi niya po tiyo. Pag-uwi. Uspon mo ganito na, makin mo matabang. Uspon ay. Paralag po ganito na, ayaw natin, gimana ko ay. Okay, palayo tayo. Isaya 66 sa MBB. Versikulo 22. Okay niya na. Sa bagong kalibutan, mga teksyon, at yung hanyang kasal, kung dinis yuta, anunay pagsimba? Kung mga luwas ta, may pagsimba rin tayo. Dili mapugto ang pagsimba, di ka dini, paayon sa bagong kalibutan, may simba lang yapon. Apan ang kamutana mo ni, unsang adlawa ang andaw sa pagsimba sa tanang maluwa sa bagong kalibutan. Sa manok. Ihata na ko ang kwarta, pero gili ako, kayo ang buyo, ha? Tama do? Pwede-pwede mo. Pero inipasa ang Domingo niya, kayo ano? Amin na, pasunta lang, ha? Isaya, 65, 22, 23. Basta. Kay ingon nga mulungtad hangtod sa kahangturan ang bagong langit ug ang bagong yuta nga akong himuon. Mulungtad hangtod sa kahangturan ang bagong langit ug yuta nga buhaton sa iyo. Dili mo ni. Dili bagong langit ug yuta. Bagong yuta. Paray. Nag og ang bagong yuta nga akong himuon, nag-ingon ang Ginoo, mulungtad usab hangtod sa kahangturan ang inyong mga kaliwat. Matag bagong subang sa bulan o matag adlaw ipapahulay ang tanang tao musimba kanako sa Jerusalem. Ang tanang katawhan sa yuta
magasimba kanako sa adlaw ipamahulay dito sa Jerusalem. Sa ito ba, katong Jerusalem kapitin na kuha na nagsukot o labaw pas Pilipinas simbahan tos ka ng maluwas. O niya karo na pangutana, ngayon ito, adlaw ipamahulay. Ato tanawang diri sa Biblia sa wani baligyan. Karagin niya. Siya basa. Ato anang basahon, ang ibasa niya. Nga sa matag adlaw ipamahulay adunay pagsimbang himuon. O niya mato ninyo sa bado. Ato tanawang kung ginoon ba. Ang ubasa si Kinta. Basa na yun. Bisaya man na, bisaya rin na. Bisaya man. Atong tanawon kung tinuod ba na ang pagsimba sa bagong kalimutan na ikitudlog adlaw. Basa sa ang Bible niya. Isaias 66, 22 o 23, mo ang bersikulo, mo kung nilingyapon, ato lang karuhon. Amen. Dili makapuyan. Budagan nga way kapoy. Ako, budagan ko. Alayo, kapoy na yan.
Oh, ang gusto ko maluwas, buhay kami. Palayo. Sila malakaw o dili maaluya. Kung lakaw o dili na maluya. Pagkalindot ng Diyos sa atin. Nga kita mulupag, nga kita mulakaw, naway kapoy, o kana nga saat, ihatag lamang ni atong mga tao nga matinumanon sa sugo sa Ginoo. Katapusan ko siguro. Apan iyang pagabahiran ang kanang luha gikan sa ilang mga mata. Ang Ginoo sa bagong kalibutan, ang luha pahiran, ang upahit ang Ginoo. Sunod. Og ang kamatayon wala na. Ang kamatayon wala na. Og wala na usab unyay pag pagminatay. Wa nay pagminatay, wa nay kagol. Ni paghilak, ni kasakit kay ang unang mga butang nangagid. Pagkalindot sa. Sa bag-ong kalibutan wala nay kamatayon. Wala nay paghilak. Og wala nay problema sa sila. Mao na ang saad sa Ginoo. Nating ibasa mag-itsunan na adunay atlaw sa pagsimpan din yung ika. Kung wa kita mo sa'yo, ganuman, kahit ito maon, ang atlaw sa mado, sumala pa itsuon sa atong pagtuon. So, sa ato iso, papalayon, di sa may ganahan, kumupas nyo. Di sa ganahan, o po yun, sa kita mo po ay katapusan ng pagkupas Diyos. Di sa ganahan, kumualagad siyo. Bilang isang bantay sa atlaw. Alam din doon ang nalaman.